Kini ang Atraka Balita 943. Balita, nagpadayon karon ang sesyon sa Provincial Board Member sa Lawigan sa Negros Oriental. Sumala pa ni Negros Oriental Vice Governor Edward Mark Macias. Matod pa ni Vice Governor Macias nga sa ilang sesyon nagipayon karon anaa pa sa pandemya apan padayon gani ang ilahang meeting or sesyon sa matag Lunes. Uban usap anaa sa Zoom meeting. O uban mutungha gyud sa hawanan sa Hunta Provincial. Dugang pa ni Vice Governor Macias nga karon padayon pa ang ilang pagtuki sa pundo para sa tuig 2022 nga gahin. O mga mutik apod sila sa mga angay tukion labi na kining mga ordinansa. Padayon na magyapon ang trabaho. We continue to have our regular sessions. Although ang among sessions ron, we are still with napagnuta sa pandemya. So, ang among sessions padayon ng among Zoom. Naaray mga katong gustong mo ani diri among panion, pero katong gustong dito ra sa ilang panimalay, padayon na sila dito. So, trabaho. We expect that by the local government code says na kinahanglan namo madawat ang budget for next year. Ang among problema is that ma-appeal na next year ang kwarta na madawat nato gikan sa kanang gitawag na Mandanas Garcia case. So muda ko ang atong ira, and yet wala pa gyud mi na appeal. Ni request mi na i-seminar mi sa DILG, sa budget office ba or kinsay pwedeng mo seminar og kabahin ani Mandanas Garcia ruling and unsay kwartang madala na ma-download rin na to. Ang ako mong akong pagsabot ani, when the local government code was made, paghimuan ng balaura, ilang gi-devolve ang functions. Pero dili tanan ang kwarta na dala. Nabilin tong ubang kwarta dito sa national. Mo na gi-fight sa mga local government units. O diha ni daog sila sa Supreme Court. Initially gani ang ilang gusto na katong mga tuig na wala ta nakadawat mabayaran ta ato. Pero nagasto naman to, wala naman tong kwarta. Kini ang Atraka Balita 943. Siya Negros Oriental Vice Governor Edward Mark Macias, eksklusibong nahinabi sa Atraka Balita 943 News Team. Kini ang Atraka Balita 943. Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu manasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod og baruganang tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ngang tungong og tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong wala ipinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa bunta diri lamang sa pinakapatas nga sibiyahan 94.3 City Light FM at Atraka Balita 943.